Yo, what's up guys? So nanapot tayo ito bago no nga mga basher. So nagiingon rin no. Nag-order na ako ng ganyan dito sa TikTok. Arang laina o arang nipisa pagkajud pagkatahi. Isa man i-expect sa 295 arang bagaa. Kana gali brato ra tag 295 siyempre ang expectation jud nipis jud sa mga tila no. So nang pala ang customer da no nga man sila nagreklamo kay asa may munggi wan sa 295 baga pag sure mo mga tagbaga natin mga bagang jersey gusto mo mga baga o mahalon nga jersey ang problema kung maka-afford pa tagpalit di ba sige mo reklamo nipis ko na nipis unsa og nay baga pod mahal di ka afford diyan saon na naman na. So naputay daghang customer nga wa po sila ning reklamo no, maayo po ang ilang feedback. So gawas aning usa ra jud ning reklamo guys. Siguro parehar na sa lobby ba o sa mga butong o sa kabulig na gadto buang. So ana na siya guys. So tubagon na po na ako guys ang kuan sa Hot Mixers Basketball no. So daghang salamat sa Hot Mixers Basketball kay successful ang atong season 1 tournament no sa 3v3. So na may plano guys ang paduwa og season 2 interbarangay kaso duha ra pud ka team ang submit kaya mga player des taga-amo nahadlok ninog na taga interbarangay. So ang purpose gud natong paduwa no para ma-develop ang skills sa mga player diri. Nasanay pud sila dito sila mahadlok og mga kontra sila mga dagko-dagko pud nila kay siyempre mo interbarangay basketball unsa may imong expectation day ang imong kontra pareharin mo ka magbuka pareharin mo mga walahi man gadud kay mo kang interbarangay kung gamay ka na ito na kontra nga to nga mga dagko di ba. So ana na guys no. So ikaduhang rason nga ang atong 3v3 na undang sa no wa pa to i-continue kay sige pug-uwan sa wa mo tay magamit nga basketball court kay ang atong kuan basketballan di man sa gym. So natay gym pero wa pay ring. So mo na siya no ang ikaduhang rason. Nya ay katulong rason duha pa pud ka team ang submit na ipansubilya. Unsa ang usa kay kapian duha ra po sila ka team. So lisod ta mag-continue sa atong liga og duha ra ka team. Nya nawa na po tong bula. Kaya atong bula mo guys, good man diri sa mga estudyante. Kay wa sila klase nag-itsa-itsa. Nya wala na uli mo nang wala ta ka paduwa kay asa mo tag bula. Lisod na ra mga bula di ba? So mo na yung mga hinungdan guys mao ang atong 3v3 basketball wa pa na padayo no. So mo na isa. So hopefully na tubag na ang inyong mga pangutana no. Kay mga pangutana na sa YouTube sa mga subscriber na nga nagsubaybay sa akong mga video. So dire na tubagon sa Facebook no. So daghang salamat sa pagtan-aw sa video og thank you so much.